Kontrobersyal nga radio block timer nga nangasaba sa usa ka traffic enforcer dinhi sa Sugbo, gitaktak sa Association of Barangay Council Cebu City Chapter. Ang komentaristang si Roger Simafranca nagtrabaho isip liaison officer sa ABC apan gisuspenso kini ug ang iyang duha ka mga kauban tungod sa pagpang-insulto ni Simafranca sa traffic enforcer nga si Lindon Ocampo niadtong Mayo 20. Ang panghitabo nakuhaan og video o gipost kini sa Facebook diin makita sa si Simafranca nga aroganteng nanghulga kang Ocampo human sila dakpat tungod sa overloading ug wa pagsulob sa iyang duha ka mga kauban og helmet. Kagahapon gipresentar sa investigating committee sa ABC ang resulta sa ilang investigasyon ug matud sa panguni ini nga si Tinago Barangay Captain Joel Garganera nga ilang girekomendar ang pagpakanaog sa pwesto ni Simafranca isip miyembro sa ABC tungod sa pagpang-abuso niini gamit ang iyang posisyon. Matud ni Garganera nga way rason sila si Simafranca ug kaubanan niini nga mag-overloading ug moingon nga walay kasakyan sanglit ang ABC nihatag og tag 1,000 pesos nga transportation allowance matag buwan nila ni Simafranca, ABC bookkeeper Alvin Inanoria ug ABC clerk Philip RJ Cardona. Si Simafranca niingon nga andam niyang dawaton ang desisyon sa ABC ug mobalik siya sa iyang pribadong panginabuhi.